Samtang sa Cebu, arat na Cebu concert gidagsa sa libuan ka mga tao. Atong makauban si Boss G live gikan sa Sports Complex. Boss G, unsay latest update? Yes, Boss G, ani ata karon sa Abiliano Sports Complex kun diin libuan ka mga tao ang didagsa dinhi para lang makita or masaksihan ang concert. Kauban nato ang mga local artists nga gikan pa sa kauluhan. Time sa Boss G. Unsa man jud nakadaghan na ang libuan ka mga tao? Pila man jud ka exact number sa mga tao nga nianha diha? Yes, Boss G. Dili na kinahanglan nga mangutana ka kung unsa kadaghan na ang tao diri. Kung ganahan ka ari diri para makibawag kag unsa ka huot. O ayo pa madchat gro nangutan na ra ganita mamadchat manuon. Ay na si palag dira i-report diri wala biyaw pasudla kay daghang itaw. Yes, karon Boss G mang interview ta kay na mga daghan pang wala kasulod diri ato interviewon. Dong, ali sa diri dong nakoy pautana nimo dong. Kumusta ang inyong pag-anhi dong? Bisan pag wala mo kasulod sa concert, unsa may imong masulti? Mao lagi sir, wa mi kasulod sir kay daghan kay tawo nya pag-abot na mo diri ba taas kay linya. Oh, pero nagpasalamat gid mi Ejirabal sir kay wala COVID diri Cebu. Mao to Boss G, nagpasalamat siya ni Ejirabal kay wala na COVID ang Cebu. So basig na kay makit-an dira nga ma-interview gikan dito sulod sa Sports Complex. So why interview? O ikaw dong, ali diri dong. O ikaw dong, nakasuod ba ka dong? Alin ako pautana nimo. Unsa may mong masulti dito sa suod? Okay raman sir, lingaw po dito sa sulod kay pertin daghan ng tao. Then makita na to akong idol nga si Ejirabal. So wala ba ka mabalaka nga ni sulod ka dito, daghan ken tao nya ang virus kay suri-suri pa napas kahanginan. Wala raman sir, di raman dapat mabalaka nun sir kay sagon-sagon man baho sa ilok diri ba ang virus lay mag-adjust mamatay ang virus kabaho sa ilok.